Ya, akad ya. Duduk mana ya? Hih, now. Cek. Putih. Bye. Wala putih ay. Nah, turun lah kak. Kan ada ya? Turun lah, balik. Turun lah. Mami cek, lihat cek. Lihat kak? Lihat kak? Apa yang mami tidak? Sulum. Ha? Bukan sulum. Dito sa amin, kailangan sila sandok. Di wala. Enggak, no? Kok gak bisa gini saraman? Wala ko'y hangin. Ay. Kita ko dito? Paano mo ito? Duduk. Aray. Kami aray. Ayo, kuya. Sandok dia. Ligo mo ko si. Ligo mami cek, ligo mami. Kan asal ya. Busa lang siya kaya hindi siya madlok. Hi. Hi si. Hi. Ligo ka dia mami. Ligo dia, opat. Lawan ko tagbiog na ko. Lawan dia guru kita dia. Hmm? Lawan guru kita. Alaw dito mo duwa. Ano to nga? Are. Dire. Gana mo ni. Ah. Hi guys. Let's do swimming guys. Oh, no. Pinto ko. Nilo ba? Wala nilo. Ala ta bisi na ko. Nilo di ko si. Si nilo di ko. Tahu tulungan kayo anak lusok inong. Imo ra ni isikat-sikat di mo ilog gamot. Nilo ba? Naik loren, duduk loren. Ah. Dia nggak boleh duduk sama.
agas. Ano ada no? Ayun. Nani ibarang kaan ang tubig ba? Bigay na bugay ba? Pwede yung bakit mo. Ang lumot putsi. Handok siya kayo. Ha? Handok siya kayo. Ah, ito biya dito. Gaan na ko ga? Langaw. Si. Si. Taray. Hi. Se. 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 Ah? Ako bay. Ako bay. Sorry ko bay. Oh, glaom dari dapat. Nah, lo bagi adik lagi. Ano na ang puchikoy ay? Ano na ang puchikoy ay? Liyo pa ka ulay ko ani init. Ah, ulay tong naw.